Kani. Ano ta sa footbridge. Di dahil lalim. Ampot ako 13k. Medyo nisakit ng tiil. Ang kumagko ba. Uncomfortable na siya. Padayon. Kaya pa na ito musaka sa Sisilex Bridge. Ito eh. Kung naman rong oras Alas 8:20. Medyo init na kayo. Sakto kayo. Kaya pa. Kay atong motivation na ni kaon tag lechon or sa unahan. Tuslo buwa sa Pasil. Lami Di ko na basta-basta po ni. Lakaw kag Sisilex kani guys. Kinahanglan ka og eyewear. Tubig. Kung gidalan tubig 1/4 na lang. Pero expected na nay mamaligyag tubig dito sa pikas tumoy sa bridge. Mo na tong motivation. Kani diri day. Mo na ang mura siguro gistakkan og materials during sa construction sa bridge kay para mas duol siya ba. So mo nang nanay siya murag isla diri. Kana mo na Shell Island kanang green. Ubos sa bridge. Pero kani siya mo kuan. Yan nasa solar diri. Mga solar panels silang gibutang diri. Siguro mo ni ang nag-power board, powerhouse nila sa light sa kuan bridge. So ilang setup simple lang kayo. Grabe kay kadagkong solar panel. Naka-array ana. Kuana 13 kilometers na. Going 14. So ni kick in na. Dire na nimo kailangan ng mental health na procedure kay nabuwad naman ko sa init og mga usa ka oras kapin. Kay intense ang mga init. Pagpadong na to gikan Cebu, padong Cordova. Kuan pa kay ang init. Kilom-kilom ba landong. Pero karon ikik na kay init na gid siya. So muna ang challenge rin. Na lightning arrestor na say kuan. Dito siguro battery. Power solar panel. Yan nata sa foot sa bridge sa Sisilex. Kita ninyo na. Doon lang kita. Pasaka na ni siya gamay, incline Then medyo challenge na. Nindot kay panoramic view sa Cebu City. Andawi City, Wagil. Kalandong-landong rong adlaw. Makaingon dugay. Oh lala. Personal record yun longest walk sa Sisilex. Taas po taas na medyo kinanglan naka-mindset juga na humanon nimo kay para finish strong good. Okay. Di basta-basta ning kuan mura ni running pero running man good. Sayo siya sa buntag so di kay init kani init. Alarm na. So walking na ko 2 hours and 45 minutes covering na tag 1. Okay. So muna pasaka na tas bridge. Kuan na.